back sa among YouTube channel. So, karon mga Pakizz na extend ang ECQ, Enhanced Community Quarantine, or katong naigingon nilang lockdown, na move nga to sa April 30 nga, dungit na nga. Bis April 14 to may pinakalas nga kuan, April 30 na ron. So, santos lang ta mga Pakizz no, kay pararam po di sa ato po. Ay alam mo reklamo. Para sa safety. Para karon sa atong safety. So, karon maghimo naman may challenge kayo, may mga mabuhat diri sa mong bahay. May mga challenge. Mo challenge kay gayahin mo ako challenge sa Bisaya pa. Sundugay mong nanay. Sundog ako. Kasi ang buhaton na ho. Hindi mo kong kopyahon. Ako ang ganin mo within 1 minute. Nandaw ka. Ang first try na to, tulo mo nakakuan stages. First, second, third. So, ang first, ang premyo, 100. Ang second, 200. Ang third, 300. O mabuo na ni Jatanan, na jay 600 tanan. Basta masundog ko ni Jatanan. Ha? Game na ka? Game. Sige, so mamalit sa mesa mong mga pinanglanon, mga tumitindahan. Let's go! A few moments later. So mga Pakizz, tara, mamalit sa tindahan to. Pero before ta magawas, ating isuot ang mga mask na para safety ta. Target. Agay. Kumata. Okay. A few moments later. So mga Pakizz, nakabalik na may gikan sa tindahan na malit may og chichirya na makita biya gun sa mga chichirya nga Anong funky? Wow! Ang flavor kay Tara mo hot mga and prop. spicy. Mga props na mo. Mga what? Ganun, di may sponsor dani ha. Kasi hindi ay. Ag promise nga premium dala premium 600 di ato ipon. Ato na ipon. 1 2 3 4 5 6. Okay, 600 pesos ang kuha na tong premium. Ang first try dyan ni Jam, makuha ni Jam nga, masundog ko ni Jam 100 na. Ang second try 200 na. Ang third try 300. O perfect na ni Jam, mga Pakizz, 600 na ni Jam. Game na ka. 600 pesos. Game. Sigurado. So I am born to this challenge. Sigurado ka nga, paano ni mo? I'm not sure. Bantay ka. So yan, let's go. So mga Pakizz, magsugod na ta. So para maingon nga, way limbong. Ato na kuhan din. Money down din eh. Money down na, 100 na. 100 na, premium. 1 minute ni mga Pakizz, 1 minute. Timer starts now. Okay ha? So yun. Ito o gamit. Ito o ma. Na. Doon nga to. You're so funny. You're so cheater. I don't know. Masundog ako. 100. Oh, na ni. Second. I still have 500 pesos. 500 na naman. So, 200. Wala, kahit tatanad. 1, 2. Tara mga Pakizz. Ha? 200 pesos. May limbong niya. Kaning 100. Na ni. Safety na ni isang bangko. Oo. Ano dyan masunog. Tatawa lagi akong kamot. Dungan. Isa ka nang imo. Mayo.
ikaw man mo ah. Nga imong bumi ka o no? Sige. Wala naman. Ay, loga. So, ag 200. Aho na po. 300 na naman mo. Ayaw palipat lagi, 300. So, ang itang nabilin, 300 na naman guys. Mga na naman eh. Ang katong 300 ganiha, 100, 200 daro na. Aho na ni. Balik na sa bulsa. Mao na naman dun last. Hindi. Huwag makadaog na siya. I-argit, taro? Okay. Oh, bantay lagi. Mayo. What? Ay, sudah. You're so freak. 300? Balik daw Paano? Balik ka na. Atong tagag chance. Ning Gordapia. Okay. Balik sa uno. So, daray 100. Okay, batang. Money down. Ay, pagbantay lang isang liho ko. Yeah, inhale. Ay, kumpiyansa. Ayun. Nami. Dugyo. Ikaw, wapagay. Hanapin natin sigaran. Wapagay kong kan. Very good. Actually mga pakis, daog na gyud ni siya kay may lapas naman sa oras. Wala man good siya magbantay sa time. Focus ra kayo siya sa price. So let the fun continue. I'll forgive you. 100, wala na. 200, 200. 100, wala na 50 na di. Last ko na ni dunia, last chance na dunia nga. Raw na, wala na gani-gani, wala na juga. Okay. Mariat. Tire. Oh. Apet. Very good. Very good.
Now, I'm sure I've had 200. Mana? Goodbye. 300, ano bang? 300 pesos. Guys, ano ni? Last. Ano galay ko? Oh. Wow. Duha, nakabukaw ka tagag chance kay para makuha alam doon na mo ng 300. Very good, very good, very good. Tubig. Paano ba kayong inom? Hmm? Kayong inom. Anay, baba, kalimbong! Oh my God! Wala, 300. Wala sila daw, no? So, it's all mine, guys. Para kay lako na, guys. It's all mine, yes. Og ako ang nakadaog. That is it for this video, mga Pakizz. I hope giganahan mo, na-enjoy mo sa mong gihimong video para ninyo, guys. Ay mo kalimot og like aning video ha, og nalinga mo nya i-share niyo sa inyong mga friends ninyo, og comment po mo kung sa yung mga gusto niyo mga ipagawa to mga challenges din mo nya. Ay mo kalimot og subscribe. Thanks mga Pakizz. Bye.